Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Karon ang ika-12 o ang ika-12 ka Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 ngadto sa 41. Og ni anang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa ladaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto, unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, "Hunong!" Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan-anay, "Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.